Hi guys, may hapon. Manimba minirelo na guys. Ang among simbang gabi, imbis kay kadlawon, hapon nila ikuan. Kagahapon sila nagsugod sa hapon. Nawabi kasimbag hapon kaya man nakabalo. So manimba minirelo na si Mimi. Wala na nag-uli. Ito ra la mother kay magsimba man pud siya. Ako hapdi ram sila ganina na. Ganyan ako nga ulit kami. Siya di ko muli kaya masimba. Na ako siyang ibilin daw kami ni Rilona na lang ang adto. Wala pa man sa si Ala nakauli. Nagalindahaw guys. Talagsara ko ng simba. Mabaklay raman sad. Mabaklay raman guys. Sugod na rabang kuan karon lang. Pangaruling. Sa una ng araw, baby, sa una. Sa una, bitaw mga bata pa mi guys, no? Malingaw naging kami basta December na. Pag ingon na gani ni mama nga, sugod ng pangaruling, basta kami kabisi din miyan ang sarbisa, dukdukon, la. Na, panguan din mi dayon kami, ragod. Ni, kada ang kauban sa una si ate, Auntie Mercy. Kana si Auntie Mercy mo among ati-ati sa una. Bata-bata. Mo among butan-butan. Kay dili ra mi layo og edad. Dili ra mi layo. Dili ra mi layo og edad ni Auntie Mercy. Okay ra ko. Muna among kababata sa among ayan. May among sige uban-uban. Mang Gernaldo mi. Hangat guys. Ulan no. Galindahaw na. Okay, ubok na. Di atong panahon na nabihag ang mga Israelita ngadto sa Babilonia. Human nabihag ang mga Israelita si Jeconias na Siguro mi lang. Isa na mo si Pimati. Ha? Nagdala ta kasi sini bonita. Jadi ako na. Kami nang hapit ako. Lapit.
Oy, Nay, ako si Mama ni Ninay. kauli na mi guys, naggikan mi nagsimba. Pagti kangit-ngit kay dito lang. Kuan oy kabid court tulay suga. May bas ginhawa ni madam. Kantahan. Guys, Okay. let's go. Nakadawat yung pinaskuhan. Wow. Kadawat ta siya pinaskuhan ta kay sa media. Yeah. Sa guys sa media. Uy naman lagi dani bakso. Amo ne. Mga nung wala na sugay lang kabid court. Nagtipid sila kurente. Tika. Nakuan daw. Tika. Nakuan na kan na bugto daw ang kuan. Ang misa guys, diya sa kabid court kikuan kaya among simbahan. Wala pa na human. Wala pa na human among simbahan gi-renovate. Nakadawat na si Mimi sa maagang pamasko gikan ni Ma'am. Salamat, Ma. Maraming salamat, Ma'am. Si Lily nang naghatod ani, siyang nag-unbox. Ug daghang kayong salamat, Ma'am. Daghang kayong salamat Len sa pinaskuhan. Daghang kayong salamat ma'am sa imong pinaskuhan sa mga bata. Ayan, kaya di na si Mimi makaantay. Gusto na ni Miming kumain. Gusto na ni Miming kumain. Lingaw kayong mga bata, guys. Oh. Unboxing. Oh, napa si Amay. Nagbabil man si Amay. May mayabon na yung mga nakuha na yung mga. Sa paling bata na nga gamay. Guys, good morning. So, magdidita sa atong pamahaw. Katakaang na si Rilo na og kanon. Wala sila na eskwela karon guys, kaya nagulan. So, ayan. Bagyo bensa ko ng tiwasan pagluto guys daw. Naapoy kamatis akong butangan og tulo ka itlog. May ako ni ko ano na Picasso. Daw na taksiw nga bangus, isa ka buok, isa ka hiwa mo akong isagol sa Bagyo beans. Yan na guys, hapit na maluto. Yan guys, ready na among pamahaw. Buti na ko sara lang. Ang kinito. Ayan. Chile! Kayo guys, seribol ka di? Yan, na rin! Na! Ay na! Sila pa na. Ampun po. Apo dumi. Dong! Yan lang. Pamahaw! Pamahaw! Parang tanggal sa. Ay, wala. Naglakaw sila. Nagulo na sila. Di ato, ganun. Pamito sila. Sa kami. Meron sa kami. Nay, mo papa dia dok. Ay ko rin sa dia. Mingaw-mingaw day. Amre ima day dong. Ban. Ayuban ko koy. Sige. Kaya may ilang tiglong agad to. Itlog mo. Kaon pa kayel? Manok dito te. Kaon ako kay. Oh. Isda niya kaon bangus. Ang sutan dito gapon dong.
200 bayran pagka klase sudan. Isa. Kaya nga si Ganda. Lumpia, manok ka fried chicken. So, nag-apil kayo. Timing nga ito doon ay kwarta. O sa kwarta fried na trambutso. Kaya trambutso? Kung dira mo basta motor. Telescope. Ay dapat na tasupik. Buo rin tasupik. Makulit ka. O kita. O bantayan. Ako nabantayan ka na. Trambutso rin. Taka kayo. Libo. Ang kwan. Kapag nakaklase ng ano ko ito, mas dagsan ba mo dyan? Iring me. Amo ito sudan na kay. Ano? Mas Fried masarap pa. chicken. Ay, magkamot ka na eh. Lumpia. Kan isda bitaw rin niya. Marais ka bitsi. Pero ang yung pala gatas. So. Gatas. Ay, Kuan da yun. kaya tumamali. Ang ito. Cook. Ano cook lang? Magsimba, nagtaon niya gabi eh. Ano ko? Ito. Ang mga kuwan ka bukit ano Sayo ba? ginatulisi. Ako si Bay. Legal na nagluto. Yun. Pading. Ah? Pading. Ay, gi-order na nila eh. Bayad yan 200 yan. Pading na rin tanang na yun. Pilat- Ibali kami dapat limpyo rami. Pilat na lang kayo mo. Pila ka estudyante to. Tanan na pinang subong kugon. Marag. Grupo. Lahi. Ang apela mo dito. Tubalingan nila sayang ra. Ang subong ko kung pinugitan. Na ila. Sa grupo lugar sa Balinguan lang. Balingan talisayan. Purpo mo sa pagkaon. Isa rang ama. Na, ako kay datong kon, ito pag sintos ba? Baho kayo daw kwarta pading nito. Gamay na pang sudan. Ngayon sa magkikiter or kamurag mo kuha. Peter. May mata ni pading Wala kang nito. sudan. Ilahalagar ko mga kwan. Ibali agira dito ka kuha ka plato. Ngayon, naway pa namin. Turuan ka sudan luto. Sila reserve. Ila tanan. Pero ang iserve, magkatanong sa pwede. Ang kuan lang kay kanang dagan kay estudyante na murag medyo short gamay sila pa din itong gamay ra nito di kay dagan. Kaon good me good. Urot na mo luto pero sa wala pa. Dagko mo kay chicken na pawa dagko kay utan. Ilang ka to estimate ang pila ka tao to ang hikaon. Apil lugar rice lugar, iya pa din dapat. Dito ra yan eh. Kaya gila minsan bataas na nila lang. Sudan luto laray na diya ngay taser ba. Ay mo. Dako ra kay tong kilos ba. Ano ya? Ngay, ang awa na na. Sa pangaray. Jok ang rice dagan kay estudyante. Ah. Dagko nila kuan ni pading nga luto hurot man. Napay isa silalom hurot Japon. Ako ang pwede ko na sila mga kicker na. Pero magipit mo wala. Uy nabilin natin tek. May nabilin. Orat yan. Hurot. Alam din lang panimo mga ibayran medom. Kasi mga nila pon kaya kapag dibayad dito sa bakal balik ka karon. Pag sa luto tapos may kaon. Kapal naman niya bigla sa metrob. Igahan mo luto daw. Naman. Pinakalas naman may buwan may mukit. Pinakatumoy sa kanang linya dito ng baong. Manang tagan. Dugang sa media ah. Dili igmigan si. Mingkong. Para rin luto lang. 200 biya kayo pero murag bawi ra sa tungsudan sa 200 kay ano naman sa ko. Upat klase, lumpia. Amo kay isa sa ngalan do. Ano yung lato na, ano ito ko ito. Kaya luto lang. Ang kuan na natudong kay kanang kuano. Ana ang uban eskwelahan bitaw. Way kuan kanang dili bitaw para sa kuan nya cutter ang ila dito kuan na bitaw kanang balon-balon ba. Ay murag amot sila tanan ba. Nalaluto ina na bitaw. Lahi-lahi sila. Kaya ladoy-doy sa una nga. Ladoy-doy, spaghetti o isda. Nagrupo. At sa manok. Kuwan sila ka grupo. Kuwan sila sa grupo nila. Lalay grupo. Dala mo itong grupo kung tidak na may madala. Yan ka. Kaya makasilbi na kwarta kay tapos makain ng kwarta ng sintos. Grupo mo. Kay kung grupo mo Sa kalibo. maka-adjust ba mo biya ang inyo paliton nga brato. Ay, sa kalibo dapat nga nang sundaan na. Untak ba? Sila! Lima mo ka po. Miring niyo. Ocha! Palit mo. Bangos lang daan. Ang kuan mo gud na mo karon manggod ingon mo sila gud na.
May paong. Kami. Kuan pagid. Kanang pahit pagid itong bandula kay di kasi nabot. Nga, way klaro dio. Way judges niya. So ako lang. Dagang yung bata sa design niya po mga bae kasi garabas na sayang dah. Abot ba sila santay nga ay mandahilan. Alas ba mandahilan. Makupa. Kaya makupa na tayo makupa. Gabo. Bae daw. Kasi taga makupa. Magiging nawang dito. Ang kuan lang nila kay kanang sa telesayan kay kanang kuano. Dili mo Japon tara nag-apil. Pati yapon na balingon ba? Dagan yapon wala nag-apil. Sila Mark Justin katong mga taga-hilig la Rubin. Wala nang gi-apil. Sila ni kuano. Ni Richard nag-apil. Lani wala man nag-apil. Wala pala ni. Dagan kay wala nag-apil kay kung nag-apil lagi tanan lagi. Puno lagi ng kuan lagi. Apil at telesayan dagan yapon kay wala nag-apil. Pangawat tong lista sa kuan ko ah. Sa kami me. So bukugon yapon dong dagan kay dong. Bukugon. Pila me? Kung paguya taga Sugbukugon ito siya kuan day may balik sa Sugbukugon. Sipak na. Sabi ko mo din yun. Wala pa na panang grado na. Siyang karta